Matahong mga kabuntagon, mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw sa Hulyo 9, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, pagka maabi-abihon. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro 4:9 ug 10 nga nag-ingon, batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usag, sa walay pagbagulbol, sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa. Gamitan ninyo kini alang sa usag-usa, ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Sa dihang ang espiritu sa pagkamabi-abihon mamatay, ang kasing-kasing dili na makalihok tungod sa pagkahakog. Ang mahigugmaon sa pag-abi-abi nahilakip sa mga paghingalan nga gihatag sa balaang espiritu, ingon nga adunay responsibilidad diha sa iglesia. Ug ngadto sa tibuok iglesia gihatag ang sugo. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. 1 Pedro 4:9 ug 10. Kini nga mga tambag kahibulungan nga nasa likway. Bisan ni adtong nagapatuo nga sila mga Kristohanon, ang tinuod nga pagkamabi-abihon wala na kaayo ginabuhat. Diha sa atong kaugalingong mga katawhan, ang kahigayunan sa pagpakita sa pagkamabi-abihon wala gitagad, sumala sa kung unsa-unta ang angayan. Ingon nga usa ka kahigayunan o panalangin, gamay na lang kaayo ang paghugoy-hugoy uban sa katilingban, gamay na lang kaayo ang adunay maayo nga buot sa pag-imbitar ug dugang duha o tulo diha sa inyong kananan nga walay kaulaw o pagpasundayag nga mahitabo. Ang uban mohangyo, hasol na kaayo. Dili kini mao kung ikaw miingon. Wala kami pinasahi nga pagpangandam apan ikaw giabi-abi kung unsa kining ania sa among kananan. Alang sa wala gidahom nga bisita, ang pag-abi-abi mas gidayeg dabaw kaysa hinabihan kadaghan nga pagpangandam. Si Kristo nagapaniid sa matag gasto nga nahimo diha sa pag-abi-abi. Alang sa iyang ngalan, siya nagahatag sa tanan nga gikinahanglan alang niini nga buluhaton. Sila kinsa alang kang Kristo nagabi-abi sa ilang mga kaigsuonan. Nagahimo sa ilang pinakamaayo aron ang pagbisita adunay kaayuhan ngadto sa ilang mga bisita ug diha kanila nahitala didto sa langit, ingon nga takos sa pinasahi ang mga panalangin. Samtang imong ablihan ang imong pultahan alang sa mga nagkinahanglan ug sa nagaantos diha kang Kristo, imo nga ginaabi-abi ang dili makita nga mga manulungda. Imo nga giimbitar ang pakig-uban sa langitnon nga mga nilanang. Sila nagdala og balaan nga kalipay ug kalinaw. Sila mianha uban ang mga pagdayeg diha sa ilang mga ngabir. Ug ang usa ka tubag sa huni madungog didto sa langit. Ang matagbuhat sa kaluoy nagahimo og musika didto. Magampo kita mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa pahinumdom nga ingon nga kami imong sumusunod, gikinahanglan nga kami makabaton ug kinaiya nga mapagkamaabi-abihon. Salamat nga ikaw magatabang kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.